Papanamon kail. Papanamon. Aya. Taga ano kayo? Taga Tagipuro kayo? Di ba taga Isabela ay asawa yaw? Kanya nga taga Isabela ti Santiago. Ay Santiago City, Isabela. Abra. Yanda. Ay Abra. Abra. Ay Barangay Abra di Santiago City. Kap. Kat balayaw. Wa, bigay. Dapat ka sinsig po dito, ginatang niyo. Bernabe. Wa. Dagat na yun. Oo, sa daga. Ay nasa Dagawan, o yung ginatang binakpilan nila. Ay akin nagbamban ka ay bagkating nga aming gardaraw eh. Dito. Kanan to ta baboy ko na ta. Ay kaya yung bagkating na tao. Ay kaya yung asaon ipakanyo baboy na tao eh. Kada duma. Ay Oras man tayo ka anak, kakta anak na. wang garaw nagadaduman ti kwa. Pinadya pa rin, stock na rin. Pinadpadawatan nakbat ti kwa ti sansan gana ide may kagalan yung wala na kanyak. Hindi